pagan pag-usa ka dako o gilnig nga tahas. Peter, feed my flock. Pakan-a ang akong mga katnen. What is the difference between Peter and Judas Iscariot? Mauli ang atong i-justify. Kay pariyamos lang makasusa. Si Pedro, ilimod niyang Ginoo. Niya, si Judas, Judas itong Ginoo. According sa Matthew chapter 27, verse 3, sa pagkita ni Judas, ang pagdiyo na si Jesus, ilang patyo, nagbasol siya. O, giulit niya ang katuan kasalapi sa sinsinyo, ngatos kanagkuan sa mga pari o sa mga punuan sa mga Diyo. Ngayon sa kanila, nakasala ko sa akong pagtugyan ngatos kamatayon sa tao na walay sala. Sila nito mag kanya, unsa may labot, namo ni anak. Niyang isilibay ni Judas ang salapi dito sa templo o bibiya kanila. Unya, milakaw siya o naghikog. Ang atong paghunauna o hikog, nagkuhang pisi, nagkusin, whatsoever. Now, in Acts chapter 1, 18 upward, according sa mga scholars sa balaang kasulatan, ako maningi basa ang ilang pamahayag. Matod pa din ni sa gitawag na itong explanation and commentary of Judas' death. Nana sa St. Jerome Biblical Commentary sa pahina 111, number 193. Na ang pinaka-legendary, speaking of legendary, ang pinaka-known na realidad sa kamatayon ni Judas Iscariot kaning niya sa buhat kapitulo 1, 18, ngadto o 19, na diin, according to the tradition of due to the prophecy, ato makita na mipalit sa uma. O ginto, nahagbong siya kung nagkaitag ang iyang tinahe. Nanungi ko, because, kanang uma, nananay area nga danger, delikado, risky, pero gituyuan ang Diyod ni Judas, o tamak ang mga dapit, o nahagbong siya, nagkaitag ang tinahe, if you will read Acts 1:18-19. Pero, dili kay nagbitay pisik sa mga kahoy, dili kay nagikog siya, nagpusil, dili, nagbong siya. If you are aware na din journey, unya, mupadayon ka, hikog na. Baitan, this is high voltage, keep away. Muduol ka, hikog. Ibaw kang high voltage, mulikap ka, di mipilit. Iga na rin tabok ni Judas, is can you think, dili kay nagbitay. Asa man ako nige, basinin akong pamayag ni Judas Iscariot sa official na pamayag sa mga scholar sa Biblia. Sa St. Jerome Biblical Commentary, page 111, number 193. Intentional ang pagpakamatay ni Judas Iscariot. Ano intentional? Kay baw siya na delikado ng yuta ni ipalit, iyang ipalit, iyang yanto. Hagbong, kaya nagtinain. Nihikong. You got my point? And this is the same in Matthew chapter 37, 3 to 5. Pero gisalibay niya ang kwag pa kinagbaso si Judas kung nagikog. Ang surprise pagikog katong pagkahagbong niya rin to siyang yuta. Dito siya kuma. You know what? What's the difference between Peter, the sinner, and Judas, the traitor? Unsay kalainan nila? Ibaw mo, ang kalainan nila ang ending sa ilang pagbasol. Si Pedro, kung magbasol, ang servisyos itong Ginoo, to dust, to the max. Ha? Human sa kamatayo ni Kristo niya sa bukid sa Kalbaryo. Diha ang nagsiga niyang tiguha sa pagpangalagad. Although, doon ay mga moments sa kinabuhi sa mga apostoles, apil si Pedro, nga nahadlok, nga luya, nga discouraged, nawat agana, ha? Nihabot na sa ilang kinabuhi, you know? Mabito ni ang unod niya sa nitawag nato o John 21, 1 to 14. Nga nag-abda ni Kristo ng mga tawanan na nagat o balik, kay nariskurahi sa ilang ministeryo, kay namatay ang Ginoo. Pero gato sa ni Kristo, gitingnan
nagat mo tao, balik mo, pangalagad mo. So din ito makita nga si Judas Iscariotic, si Pedro, apostol, parihang makasasa, ang usa, kilingod si Kristo, ang usa, gibudian si Kristo, o magisgot mo, o digre si sala, may mo, ang ka Pedro, mas gamay kang ka Judas, I will tell you, pariha. Pariha ang digre sa sala, mortal. Ang paglimod, Ginoo, mortal na. Do you believe me? Yes, that is written in Matthew chapter 10, verse 32. Ang muhang ko natubangan sa mga tao nga si ako ang kun ko sa matubangan sa kukamahan dito sa langit, apan ang dilibuing ang kun na si ako ah, dili ko sa pangkun na natubangan sa kukamahan dito sa langit. What's this? If you will deny God in your lives, God will deny you at the end, during the judgment day. Mauni ang makita na to in Matthew chapter 10, 32 to 33. So therefore, pag ilimod na itong Ginoo, dinis kalimutan ni Gukong, ilimod po na niya. Yus Kristo. Muna gibuhat ni Pedro, so therefore, mortal na sala ang naitamo o gibuhat ni Pedro. Judas, mortal po. Pariha sila. Palyabas na nagbasol. Parihas na nagbasol. In Matthew 7:3, si Judas nagbasol. In Luke 3:61-62, si Pedro, nihilak o nagbasol. Parihang nangibasol. Asa sila nag-differ? Asa nag-differensya ang ilang pagkatao? Si Pedro nagpadayon sa iyang panaw. Wala siya maghikog. Wa siya madiskurahi. Kung atong tanawon siyang pagtuos ginuuldo, nalagas nagbalik kay murag wa nay tumong ang ilang direksyon sa diyang si Kristo na matay. Pero ang ato makita nga nabati ni Apostol Pedro ang gahong sa iyang pagbag-o. The power of his repentance, iyan na na-feel. Na-feel man na ni Judas Iscariotic, pero ato makita na tungod siyang dako na pagmahay, pagbasol siyang ibuwat, mautong intentionally napakamatay si Judas Iscariotic. Mauni ang ilang kalahinan, parehas ng makasasa, mortal sinners, parehas na nang ibasol, nag-diferensya ang ending sa ilang kinabuhi. Kay si Pedro, bisan pa man sa tanang itabo, nagpabilin ang iyang pagtuo o ang iyang conviction na siya gipasay ilo na sa akong Ginoo. Whereas, kini si Judas, it's canuting. Bisan, gipasay ilo siya sa Ginoo. Laktod ba ka istorya? Ang kinagbasol siya. Naunas Biblia. Ezekiel 18:21-22, ang tao na makaamgo sa iyang kasalanan. Patuloy hukas Ginoo, o kalintan si Ginoo ang iyang kasalanan. So pag magbaso niyang tao, ang Ginoo ang dams pagpasailo. In our present times, ang pinaka-visible na ebidensya sa pagbasol, sa pag-inursol, is if you will come in the confession, in the sacrament of confession, in the sacrament of reconciliation, mauni ang pripa sa pagbasol sa tao sa atong kasangtangan kapanahonan. While ato makita na nagbasol si Judas, naibos Kristo ato. Kibaw, nagbasol siya. Si Kristo po, bisag nagtago sa tumang pagbasol si Pedro kay Bao. Umangota na mo na ko, pariha ba nisang ipasailo? Pariha. They were both forgiven. Pero unsay diferensya, si Pedro, sa diakaya na bati ang gahom sa pasailo, the power of forgiveness, nagpadayon ang iyang conviction na siya ipasailo na. When si Judas is commuting, bisan siyang pagbasol, nagpabilin ang guiltiness within siya kasing-kasing mo'y nungdan na naghikog siya. Kabalo mo, kilinduha ka tao ng akong iskutan karong adlawa, mo ba yan eh ang replika sa tinuod na dagan sa mga tao sa kalibutan? Si Pedro kumbinsado sa gahong, sa pasaylo, sa gahong siyang pagbasol o pag-inursol,
kung sa lakong bugma ni Kristo nagto kaniya despite sa iyang sala. Iya na, kumbinsado si anak. Ha? Iya na gi claim sa iyang pagkatao. Ako, di pa sayo ko sino. Bisa pa sa kong sala. Mahal ko si Gino. Sigurado ko nga nakasabot siya sa akong mga kahuyan. Mauna naa ni Pedro. Kabalo mo, kining naa ni Pedro, naa sa din sa daga mga tao sa atong katilingban. For these people, after confessions, na feel nila ang gugmas Ginoo na sila gipasaylo na. For these people, humans kumbisal, humans sa ilang pagbasol, kaya kini kumbisal na mas Biblia, Ecclesiastes 5:6, isubid spari ang imong sala. Kaya giyatag mo ng gahuma, John 20:22-23, receive the power of the Holy Spirit. Ang sala ka inyong pasayloon, kinapasaylo, apan ang sala na wak ninyo pasayloa, wala usang kini mapasaylo. So din ni ato makita na dunay mga tao na human mo kumpisal, inigawa sa kumpisalan, mabatik nila ang gugmas Ginoo. Mabatik nila na waknas na magilty sa ilang kasalanan. Mabatik nila migaan ang ilang paminaw. Did you experience? After confession, mugaan ang atong pamati, mulami ang atong paminaw, mugaan ang atong hunahuna, mulatag na igtag-tunok. Do you have that experiences when you had your confession? Nabatalian ang mga experiences. Mauli ang mga tao na dako o conviction sa gugmas Ginoo, sa kamaloyos Ginoo, sa kapasayloos Ginoo, sa makaygugmaos Ginoo, sa makasinabuton na Ginoo. Si Pedro, iyan ang nabati. Kita, sa'yo magbasulta, marinulsulta, magrepenta. Ato bang nabati ang gugmas Ginoo, pasaylos Ginoo? Migaan ba itong paminaw? Lamit na ba ang dagas imong kinabuhi? Ha? Inspired ka na nga magpadayon sa imong panaw? Ibo ka na nabati? Human ka nagbasol, human ka naginulsol, human ka mikumpital. If you have that experiences, I will tell you have the same experiences with Peter in our gospel. Mga yan, di ba? Nagpadayog siya sa iyong pagtuo. Tulog pikulbiktado si Pedro sa pasaylos Ginoo siya. While on the other side, si Judas Iscariote, bisan siya, nagbasol na. Ugadumog si Ginoo ang iyong pagbasol. Apan di siya kumbinsado sa gugma ni Kristo siya. Di kumbinsado si Judas sa nakong pasaylo nga gihatag si Ginoo siya. Ezekiel 18:22, regundan na nagpakamatay siya. You know what? Pag magbasol ta mo, kumpisal ta, maginusol ta niya, after you are doing these things, then padayon ka na mag-imot, mag-isahan lagi ko, padawutan lagi ko. Ah, wala gilami akong kinabuhi, wala ko'y naong yatubang sa Ginoo, ang intilyo, sayang ang imong pagkumpisal. Ngayon sayang, wala nimo ye internalize ang gahong sa pasaylo sa gugmas Ginoo. Kaya ang produkto sa matuod na kumpisal, ang produkto sa matuod na pagbag-og paginunsol, kaling naitabo ni Pedro na nagpadayon siya siyang panaw, nagpadayon siyang pagtuo, wala niya butangi o ending ang iyang pagkatao. Mauni mga tao na nagsalig sa gugma, pero managkakubisal, managkagripent, managkaginulsol, gusto na ka mag-usap. Kunya, pabilin ang tuntaro, wak pa ka kamugun. Sige ka pa ko na, magkasasada ikong dako, bradirinsen. Dautan lagi ko. Ha? Panuway lagi ko. If you will always say that statements to your own self, I will tell you, walay bisa ang imong gibuhat ng pagbasol o paginulsol. Because the real fruits of renewal, the real fruits of confession, kana mabati nimo ang gugmas Ginoo nga magpadayon ka tungod kay ikaw kumbinsado sa imong pagkatao nga gitagaan kas gugma ug pasaylos Ginoo. Pero galing ka imot ka, nagapog kay mga dinanakit,
nagipog kay mga disappointments na nakasa ka, balik-balik po ni Pusos, nakasa mo ni Pumas. Huwag na mong kabuha itong sala, ah, hantod ka nun, bisag sige na ka kung isang. May problema ka, Iksoon. Kung kibaw ko kung si problema ni mo, ang problema sa imong pangunauna, kay wak ni mo gidawa, wak ni mo di-internalize, wak ni mo di-tagaan o bili ang gahong sa pagpasaylo ni Kristo sa imong pagkaikaw. On the other hand, there are many people who are like Judas Iscariot, kung managripel, kung managbaso, na ngayon nagpasayos kino, ang uban, nanghihikog, ang uban, ibis nagbaso, musamot mong kabanyaga, musamot mong kadautan, bububog ko, kaya kasako, alam, magsagbo nyo lang ko, pus lang mga makasasa ako, kunya, humanag ko, pisan, humanag siya gripen, gusto siya mag-usap, pero, imbis, ang iyang kinabuhi, musamot mong kalamit, after repentance, after renewal, musamot mong kabanyaga, kadautan, what's happened to Judas Iscariot, my dear people who are being and listening right now? Parehas na nga yung pasayo sa Kinoo. Parehas na yung pasayo. Bilib niya. Iba mo, ang pagbundi, huwag may salak na di mapasayo, isa yung wangitin. Bisa kung sa kadako ang salak ni Judas, ipasayo man ito ni Kristo. Bisa kung sa kadako ang salak ni Pedro, ipasayo man. Pero, kaning duha, nag-diferensya ni sa pag-receive sa pasayo. Si Judas Iscariot, nanayo, o pasayo, nag-iluso, nag-basol, at ubangas kadakuan sa mga Hudiyo, iyang isalimbay, that was a great proof of what they could repeat us, isalimbay ang sensinyo. So ito magkita na si Judas, wak niya, di internalize, di siya kumbinsado, nagipasaylo na sa Ginoo. Guilty siya. Bisag na ngayon na siya pasaylo. Iba mo kanin pagbati ni Judas, Judas Iscariot, na alin na ito? Kumatag kumbisal, kumantag bago, kumantag ripen, kumantaog buhat sa unsay angayan, magpabilin ang guiltiness within us. Mauto'y magsidisturbo ni mo. Ha? Mauto'y magsigil ni mo o disturbo sa matag-adlaw sa pagpuyok mo nang di ka makabaton o inner peace. Kaya naman, wala man ka mudawat, wala man ni mo gituluan na gipasaylo ka na, gibago ka na, ginay-ginay ka na o limpyos Ginoo tungod sa imong pagkumpisal, tungod sa imong pagdinusol. Wala man na nimo gibati, mo nang mubati ka guiltiness bisag kapila na kang kumpisan, bisag kapila kang simba, gabalik-balik na gyapo ng imong sala na human na nimo basulin. Mo nang ma-worship ang tao. Mo nang usabot ka banyaga ang maong tao. Mo nang usabot ka dautan o kapiligro ang maong tao. Ngano, kung man siyang basol, kung pisan, wala man niya. Declaim, wala man niya. Dibati, wala man niya. Tuwi, na digugma na sa Ginoo, gipasaylo sa Ginoo, gitagaan siya, chance Ginoo. Karon ang akong pangutana sa kanan. Nihiling duha, kataro sa Ebanghilyo, na akong diskutan. Si Pedro, o Judas, pariyaw makasasak, parihang nagbasol, parihang ang ipasaylo. Pero, hain man na ilang bigit ang atong destan sa mga pagkatao. Ang ni Peter, na humanta, nagbasol, nag-inusol, goon. Light must go on. Or else, we're like Judas. Bisa gumana kang pasaylo, asa, kung pisa, gumana kang bago, gumana kang usap, ang imong mga sala, balik-balik ko ni mo ganauna, balik-balik ko ni mo gisgot, balik-balik ko ni mo og hinumdum. Kay para ni mo, hangtod dyan, wala nga pong ka mapasaylo. Wala nga pong ka makabaton sa gitawa tong kaluis Ginoo. You know what? If you have that emotions, if you have that mentalities, I will tell you are underestimating the power of God to forgive all of you. Imong underestimate ang gahong sa Ginoo sa imong pagkatawa. Mao ni ang makita na ito.